Morning guys. It's currently 4 AM. Sayo sa buntag. Mag-jogging daw mi. Right, Winnie? Yep. Morning jogging ni mo. Nag-bike. Ako yung taon, ga-jogging ko na daw ko. Pero ang gisuot, chinilas. Ako ga-bike ko, pero magsapatos ko. Adto mi sa balay ni Vincent. Vincent is my nephew. And he's my nephew. Because if he's my nephew, then Vincent is my nephew too. Abot na me. Kawai. Hi. Hi. Kawai. Lapit na kapag sa anak ko, Kawai. Ah! Wapa. Not yet, Kawai, not yet. Tiat ni mo eh. Ay, una, triple na. Kawai. Asa may nindot? Akong naong orang sunrise. Chuya sunrise. Sunrise. Kawai. Kawai. Up, Kawai, up. Ah. Up ba, up? Kawai. Oh, the sunrise, man. Look at that! Wow, Joshua! I can see Joshua from here! Oh, mako na ako, Romantic Island. Manami guys, 6 AM. Mga unya, mga ligo niya mate sa Isla Romantica. Ang kuyog kaya akong mga classmates. So, nindot biya diri nga lugar guys. Kaning lugar kay Roro. Usa ni sa lugar sa Cordova nga perting hawan kayo. Nya pwede ra nimo joggingan. See that place? Na naging murag agianan gikan sa Mactan Bridge. Kawai, laka cute. Ang sana siyang husky, babae. Oh, lucky din. Kani babae ni. Pila na ni kakuan kuya? Tuig. Ay, tuwig. Magma. Baby, pwede ini. Look at them. Friends na sila. Gusto yung Kawai. Awi. Ano gitawag niyo nga jogging? Nay bike? Ay, salamat.